Mabuhi ba ang tao kung way gugma? Buhi, oy, ngano gutong di. Pataka ang lamog tubag. Mabuhi pero dili malipayon. Ang gugma maoy tuburan sa kalipay. Mao bitaw ang langit kay ang gugma magpabilin mas langit kay ang Dios gugma man. God is love. So ang iya sang gingharian ang nagpabilin didto gugma. Mao na ang langit gitawag og kalipay nga way katapusan kay wa naman say katapusan ang paghigugmaay didto. Tanawan ng tao nga na in love. Unsa magnaong, masulobon o malipayon? Malipayon. Ang pare ron, ang naong pare, unsa man? Malipayon. Na in love. Na in love ninyo ba? Mga parishioners. Kamo, na in love mo pare? In love. Ay kumpiyansa. Mao na, why panalitan asawa ka? Nya, ang imong bana kusmod kay gnaong? Kusmod kay gnaong bang? Nya naay bag-ong ni puyo sa inyong silingan? Nya, takulahaw lang pagkasunod adlaw imong bana smiling na kayo? Kana, peligro na. Nanong kusmod man siya gahapon, nya karon anay bag-ong ni puyo, nya hugot kay gaangay, nanong smiling naman imong bana? Na in love. Diin man. Ang pag-asa sa silingan. Nakaron magtinabangay ta aron malipay. Nya unsa man aron magtinabangay aron malipay, maghigugmaay. Mao na sa unang pagbasa gibutang dinhi higugmaa gitong mga tao nga wa nay naghigugma nila sama sa mga byuda, mga sinalikway, mga kabos, kinini ang mga kanabang gitawag og mga makasasala sa katilingban gilikayan nga matod pa sa ato karong kasaulugan aning Domingo ha, awareness sa mga piniriso kay ang mga piniriso bisan tuod nakasa na kadaghana nila although naasay waysa nga napasanginlan lang pero nagkinahanglan sila kalipay, nagkinahanglan sila gugma gikan sa katilingban, kanabang sense of belonging. Sawap ako gi-assign dinhi, didto ko na-assign sa prison ministry. 5 ko katuig sa prison ministry. Pagsugod nako nihila ko. Unsa may unang rason nga nihila ko? Kay porting lisura isod sa prisuhan, check upon kag maayo, sigihan pag buling-buling imong kamot. Nako dinhi radyo ko kasuway nga magmisa buling-bulingan pa. Ug ang ako jung gihilakag maayo kay way kolekta. Mao gina yun. Porti pang lisura isod, porti pang bahua dito huot pakaistanan ang singot nako gikan diri sa Alimpo abot ngadto sa akong lapalapa unya wa pagi kolekta. Porti ra bang kusuga mangantas mga piniriso wa ra ba say panutbras? Sige hanggap nako pisik paslaway nga rin ako nigpahid ko nako asa kong oy pahid ako bahong piniriso pasaylo ako ha mga piniriso pero nagbanding mayata. Apan sa paglabay na sa mga usa ka tuig na kong atiman dito sa prison ministry na in love kay ko sa mga piniriso og sa prisuhan motong ni apply manggani ko nga magpapriso unta ko bisag tulo lang ka adlaw. Wa lang ko tugti. Wa ko tugti. Siya ningon tong warden paghuwat lang pader o makasaha ka. See you later. Nako ngiga no. Di ko kasaha. Mo na unsa man nahigugma mo sa mga piniriso. Hala panuaw mo dito. Nahigugma mo sa inyong gipapriso. Katong nagpatay sa imong bana, katong nag-rape sa imong anak, katong naglungkab sa inyong balay, katong nangulatas imong anak na imong gipapriso, nahigugma mo nila. Oy tubag. Wala. Ug wa mo mahigugma mga yawanon mo. Ngano man? Basta mo hunong na gani kag higugma na bilong nakasiyawa. Kay ang yawa dili gugma ang iyang gigamit kung dili garbo. Garbo ba? Kanang tanan nga wa na mahigugma, anang higayuna nga wa ka mo higugma, yawa ka. Ana. Tutok pa mo nako.
Gatuo sad mong nayawa sa ko. O kamo diha be, nahigugma mo sa inyong bana kamo mga asawa. Nahigugma. Nganong isog imong tingog? Nahigugma mo sa inyong bana? Nahigugma. Unya kung ang inyong bana mahigugma ngadto sa laing babae, mahigugma pa mo sa inyong bana. Dili na. Og di na ka mahigugma, pasabot ang imo daing gugma dili para sa imong bana, para sa imong kaugalingon. Timan na? Masuko gani ka kung ang imong bana mangabit or ang imong asawa mangabit, masuko gani ka, pasabot ang imong gihigugma, ang imong kaugalingon dili to siya. Ngano man kay ang tinuod nga gugma sama sa gugma ni Kristo, sama sa gugma sa mga apostoles nga gimension sa second reading, ang gugma muhatag jog kalipay sa iyang isig katawo. Mao mambitaw nga niingos Hesus, higugma ang Dios labaw sa tanan. Labaw sa tanan. Nya kanang Dios, ikaw day na. Di ba? Outside of yourself. Unya ang sunod niya siya, ang sama ani higugmaay mong isig katawo samas imong kaugalingon. Wa sa mingon higugmaay mong kaugalingon samas imong isig katawo. Ang gauna higugmaay mong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Pasabot isipa na kanang imong isig katawo mauna ang imong kaugalingon. Nya imo ding pasakitan ang imong kaugalingon. Tubag. Dili. Unya kung malipayon kay imong bana gaagbay-agbay siyang kabit, imo ding bugnuon. Ayaw, tagaig kalipay. Kay nahigugma man kas imong bana. Unyang imong asawa malipayon kay ugang pare gakuyog-kuyog. Imo ding badlongon. Ayaw, tagaig sila sa father og kalipay. Malipayon ba sila nga prayer meeting, malipayon sila nga naghimo sa mga activities simbahan, nya imo pag yung dudahan. Ayaw. Nya mo na inyong naon-naon. Hoy, tubag. Nahigugma pa mo ron. Wa na. Wa di mo tinuod nga nahigugma. Mo na ang ato sang ang ato mga kalipay on and off. On and off ba? Malipay ini kabuntag, ini kaudto gakusmod na, ikahapon nalipay na sad, ini kagabi ito ana nang diyaw-yaw na. Nagsige nagpamalikas, ikaugma na sad malipayon, mao pagani pag-ingon sa anak, I love you dong, I love you, alina kaunak, I love you. So wa man gyud mo kaon, ingnan tiyang kaon na dili usab ka muanga ka. Wa na nausab ng timpla. Ngano man kanang imong pag-ingong I love you, ang pasabot day ana, I love myself and I am using you to love myself. Mao nay labing pait. I am using my husband to love myself. I am using my wife to love myself. I am using my parishioners to love myself. Muna'y kuyaw, kamo, dili mo mga users? 90% sa napriso, mga user. Ang uban, poser. Ang uban, drug lord. Pero 90% sa napriso karon mga user. Kamo, di mo user? Kana bang nanga-addict sa iyang pagka-selfish? Nanga-addict sa iyang love of self? Kana bang ang iyang yung self-image mo iyang gihigugmag maayo? Daghan kay tang mga addict ana, di kalitgo sa iyang mga gi-value nga mga tao o mga butang. Mabudang sige anak ko diri balik-balik, igihan kay ng utlan na siyuta, igihan kay balay, bisag ang silingan hapit na di kaagi, nagtakilid na gani, di gyud iirog ang koral, unsa magkang klasihas kasing-kasing. Ya dako ra ba kay bakanti pang imo dihang tugkaran, nganong di man nimo iirog imong koral? Imog yung lisod-lisoron imong silingan, matud pas Ginoo, kung inyong lisod-lisoron kini mga taong nagkalisod na, pamatyon ta gyud mo. Ako gyud mong kontrahan, masuko gyud ko ninyo og kining COVID karon mao ni usa ka pagpakita nagihatag sa Ginoo ang silot nato kay wa naman ta maghigugmaay, nag-iyahay naman lang ta, nag-isipay, nag-inilugay.
Ilog anang yuta nga dili ato, pangural anang yuta nga di ato, hangtod nagkalisod ng silingan, gibahaan ng silingan kay di na kalusot ang tubig, kay ngano man gikalihan sad ang agianas tubig kay iya laging yuta. Nya iniglinog mo biya. Nga buangong dagko. Nyag mainas ang yuta, magkabuang o pangitag asa siya mo puyo. Mulang slide ba? Nya sa pa mulang slide dindot kay siyag balay, siya akong balay overlooking, overlooking slide bitaw da hilak lagi. Kabuang lagi pangayo og tabang silingan. Mga igsoon, dili ta maghuwat nga magkalisod-lisod ta, una pa ta musangpit sa silingan. Ang nindot gid ay nga gugma kana bang magtan-aw ta sa kalisod sa atong silingan. Nya atong tabangan nga mugaan-gaan maunay ikalipay sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, nalipay kay ko nga miawat mo sa among kinabuhi, giunsa na mo pagpuyo kuyog kaninyo, wa gid mi maningkamot nga mabug-atan mo. Ako din sa akong pagkapari, naningkamot jud kong mugaan-gaan ang bation sa mga sakristan. Muna panagsara gid nako kasab-an. Panagsara gid kaayo. Ana. Naningkamot jud ko nga mugaan-gaan ang kinabuhi sa mga lektor, mo nang akong panagsar gid nako koreksyonan kay magsingot man ang ilang agtang inigari diri nya makita naman ako nga hasta ang kanang kuan mo kurog naman inigonit nako kani peligro na ni kay naglingog na ang kasing-kasing. So ako na lang sad silang pahiyuman, pero bisan ang akong pahiyom mura magyawa na para nila, kulbaan man gid sila. Ambot kang choir o di ba ka sila kulbaan. Kanir bas father maminaw ra ba gini niya yabagon ra ba ni siyang tingog ang iyang pabinaw no pulos gid ta yabag. Mga igsoon, maningkamo ta bahala nagsila gatan-aw nato pabug-atan nila. Ang importante ang imong kasing-kasing imong hunahuna naningkamot nga makapagaan kas imong isig katawo. Ug unsa may makapagaan sa kinabuhi sa tong isig katawo, ihatag ang iyang panginahanglan. Please ihatag ang iyang panginahanglan. Give the need of people around you. Do not satisfy your own needs, but the need of your fellow men. Maunay gugma kay kita gani nagpakamatay si Kristo kay ato nang need ang salvation, ang kaluwasan atong need. Hana. Unsa titubag nato salmo? Gigugma mo ikaw. Tubagang. Wa sa ko kay nomdom yato kanon tuman. Gihigugma ko ikaw Ginoo akong kusog. Yes, our strength is God. Without God, we are strengthless. We are powerless. We are full. Wa tay mahimo kun way Ginoo. Pero ang Ginoo sad nihangyo sad nato kung nahigugma kanako, higugma sa nang imong isig kataw, pagpakahimo sad nga ilang kusog. Ilang kusog. Pasabot, tagai ang imong isig kataw o kagaan. Kana bang mugaan ang iyang gibati? Kung ang imong asawa gasigig hilak, kay sige lang kaghapyod anang manok, ihawa ang manok, nya lutuan na para sa imong asawa. Mo smile na. Isa lami lagi ka muluto dong. Unsa man ni imong giluto? Isa ang ako nang hiniktan dayo. Isa, nganong imong manggiluto nga igtatari ra ba to nimo? Isa, wa man sa tigbakay kay COVID man. Isa unyag mobalik na ang kuan. Isa, ika na say akong lutoon. Dili ayaw na gyud lutoa gyud siya. Lutoa. Kung ang imong silingan nagantos na anang baho sa imong ads baboy kay porte na gitaong bahua nya pollution baya na ay ihawa ang imong baboy ipanghatag sa imong silingan. Siging hatag og lawg anang baboy ang imong silingan kasigi sa hanggap sa baho wa gyud kakabaho ana. Hoy tubag. Tuga-tuga man kag buhi anang baboy nya ang imong silingan imong pahanggapon sa baho. Di ba? Kakanis father ba ihawan targonig baboy para ma-high blood din siya. Mayra ba kani mukha og litso nya mo anang baboy. Aw ini kalitso na humot naman ha.
Pero samtang buhi pa, ayaw panggapa imong silingan anang baho. Magtinabangay kuno tang mawa ning baho aning ni ang mga ads baboy. Di ba? Mahimo ba na? Mahimo kung mahigugma lang gid ta. Naagid nay pamaagi. Kaysa imo rin bahala mo diha panginabuhi ning ako. Aw lagi nanginabuhi ka pinaagi sa pagpatay sa imong mga silingan. Maayo ka na. Yang mga matay na sila tanan, ikaw na lang usa. Malipay ka? Dili. Sige, tubag. Dili. Di, oy. No man is an island. Di ba? But two persons can be in an island together. Ang pari og madre dito. Ga prayer meeting. Oy, mao na. So, unsa man atong buhaton iniguli, assignment. Unsa buhaton? Paghigugmaay. Nya unsaong paghigugma? Sige higunahuna unsay makaayos imong silingan og sa imong isig katawo. So kamo mga asawa, pag hunahuna na mo ron unsa may gikinahanglan sa akong bana. Ana. Kung nagsige na siya tawag nimo, tubag ka. Sila mo tawag. Kung nagsige siya kablit nimo, atubangan, ay talikdi. No. Ano ba? Ay iwakli. Ana, nya mga bana sa daw nauna, unsa may gikinahanglan sa kong asawa karon? Ana. Nya unsa ba nimo paghibaw kung siyang gikinahanglan? Pagdialog mong duha. Naday unsa may imong gikinahanglan? Mingon day mong asawa nga mamatay na ka. Unsa? Ngano gutawang mamatay ko? Ingon din ka nga gibugatan nagyo ko anang imong bisyo dong eh. Mayroon tag mamatay ka. Insya kuyog ba taday? Inka ay ika lang adto. Nya igahuna sa kag siyang need. Ngano man sa magsigi man sa jud kag bisyo? Unsa man day imong gikinahanglan? Insya ay ang ako ragong ikinahanglan pagtagad agud unta gikan nimo. Sige ra man sa kag pangasaba nako, sige ra man sa kag yaw-yaw. Mura naman nung ko nimog anak. Imo biya kong bana. Nya nganong mura naman kog anak nimo? Sigihan mo ko nimog badlong, wa na ladyo ko'y katungod, nga mohimog desisyon. May na ba? Ang hilak rin ka, sorry ha. Yung sambana, sorry dahil. Wa na, sunod tuig, bunyag na sad. Ang mga mensahe karon sa atong pagbasa o sa Ebanghelyo, mga nindot kayo nga kamatuoran, pero lisod sad nga mga misyon. Unsa man ang kamatuoran nga kita di aing tanan matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, mga bahin sa usa ka lawas nga mao si Kristo. Mga bahin ra gid ta. Lawas na to ba? Kakita mo sa inyong lawas? Unya gidugtong kuno ta sa mga lutahan. Mga lutahan. Ang kamot gidugtong sa lawas, mao ni lutahan. Ang tudlo gidugtong sa kamot ni asay lutahan. Di ba usahay kani atong lutahan mo dali kay balik. Oh na siya. Luta-luta ba? Unya lain-lain og katungdanan matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa. Unsaon man pagpatubo ang lawas kun ang tanang bahin sa lawas mubuhat sa iyang katungdanan. Na ako no'y pastor, na ay magtutudlo, na ay ebanghilista, na ay propeta, na sa tingali lawyer, na ay doktor, di din na sila apil. O ito ba? Apil. Na sa tingali nurse, na sa tingali panday, na sa engineer, na ay architect, nasay interior designer, no? Nasay accountant, nasay secretary, tigtay pragid iyang function. Oh, kani nga tong parokya nahitabo man ana. Kamo oday mong muhimo anang stained glass. Kamao dili. Mabuak ra na, perting mahala ana. Kamoy pataoron ana. Kinsa may kinabrighta na to dinhi, isang kamot kanang summa cum laude gid nga ni graduate. Okay, isa. Di man ko summa cum laude. Ay ngora ko kisa din. Og naay summa cum laude, i-challenge ta mo. Kamao mong muhimo anang grill kanang hagdanan padong sa taas. Di mo kumao.
Bisag ka na lang. Di mo kamao. Ngano man, kay di ba na ninyo function? Ako, sige ko gwalay dire, sige ko yaw-yaw. Di dyan ko kamaong mulungag anang simento nga porting lingina sa atong San Vicente Ferrer nga stained glass. Di ko kamao na. Kana anong mga lingin, kamao ko mukulikta. Na mga lingin ba? Apil sana ka ng mga square nga parihaan ng stained glass, no? Mga square na, rectangle. Kana, kamao ko muhapnig na. Flag bugat-bugat og jutay. Pero paglingin anang simento, di ko kamao. Pagkonektar aning kurente diri gikan niya musiga diha usara imong tulpokon maniga ng tanan motingog ding niya di ko kamao nagkinahanglan ko og sound engineer nagkinahanglan kog electrician nagkinahanglan ta sa usag-usag unyag pamutlo na nato ang kada koneksyon nato kontrahon na nako ang electrician papahawao nako ang engineer pamatyo nako mga panday ang mga mason isud na ko nga to simento panglumsa nako mamugna pa ning niya ang tigtaod sa stained glass dad-on ako to ihog na ko nga risobos unsa mo mahimo pa ng stained glass diha may okay na kahibaw mo unya ron kung magsinigahay na mos imong matas imong silingan nya plumber ra ba to siya maura ba to'y tigtaod o mga tubo, tigayo anang tubo niya, imong sigahas, imong mata, imong awayon, tungod lang, kay nilapas o jutay iyang koral sa utlanan sa imong yuta, magkahiusa pa mo. Niyang maguba ang imong tubig, ang linyas tubig, makasangpit pa kaniya. Mao na. Kung sigihan imong paningil tong utang at tong imong silingan, unya, karpenter ba to, tigayo tos mga balay, ana, tigtaod atop, nya imong gisig paningil hangtod na gyud imo na gyud gikasab-an kay wa gyud taon kabayad kay pila ra man say sweldo sa aning ni ang carpenter nya napag nagkasakit-sakit nganlan pa nimog bagag naong deportinan yung kontraha oy karon kay ang imong balay na damagan man sa usa ka sakyanan nabuslot man bungkag gyud ang bungbong kinsa may imong sangpiton nga siya ra may panday na porti man ninyong awaya. Sa salaktod pagkasulti, likaya nato ang makaguba sa atong koneksyon. Kinahanglan yun maning kamuta nga every person na agyoy koneksyon nga rin nato, belonging. Mo na ningon si Kristo diri, kadtong gipamatay ni Pilato, kadtong natumpagan story, nagtuo mo nga mas makasasala sila kay kaninyo ug di mo maghinulsol sa inyong mga sala mga matay sad mo sama nila. Ang punto ni Kristo, ang sentro ni Kristo kana daing sala mga igsoon, kanang sala mao nay virus nga moputol sa atong koneksyon. Nay panahon nga ang computer bisag unsaon nimo og tulpok din agyud mo function. Tawgon dayon ang computer technician, moingon dayon, oy, nabutangan manig virus pader, ato sa ning limpyuhan ha. Daghan man kaing virus pader, ato sa ning i-reformat. Ana, kinsay mo buhat? Ang technician. Ngano man, di naka-function ang tibuok computer kay nasudlan og virus. Ngano wa man motunga ning atong cook karon, orang atong sakristan mayor, ngano wa man motunga? Kita pa mo sa itong sakristan mayor. Basig, i-deliver na ito dire pa doon. Wa na mo ito nga. O nga nung wa siya mo ito nga, na virus ang iyang panic, na allergy. Di na, ang tibok lawas, di naka-function sa iyang katungdanan dire, kay naalay iyang naong ni burot-burot, kay naay allergy. Nakita ninyo? Og naay virus nga mosod ang tibok lawas di na productive unya ra ba ang tao ra bang dili productive matud pa diri aw ang kahoy nga dili na mamunga putlon og isugnod kayo wana patay to sa kristana to mo na aron matabang siya akong giingnan pahuway ha pahuway nya unsay mga tambal nimo ana patambal dito kuha lang dire kay di daghang kolekta kuha lang ato ning ipatambal niya para palit lungon nam sa St. Peter kuha na mo
kuhaan na mo daag St. Peter among gipapirma. Pakuha ig St. Peter kay parang simbak ko dayo mo kuhaan kay pila ra man say pagmisa libre naman. Na masad mi agent St. Peter na. Nya siya ra say manabtan, awa na package na. Magtinabangay lang ta ba? Magtinabangay. Wow na siya. Nakakuha na mo? Sungilad kaayo kung magpadala ta sa sala, labi na ginang sala sa panag-away, binungulay, sinahay, igihay, musud kay na mga salaa, basin ang atong nahinginlan sa atong kinabuhi, mapuslanon sa atong kinabuhi. Labi na gyud ang imong gihinginlan, ang imong bana, mapuslanon kay na nimo magabi. Nga risk adlaw. Og ang og imong hinginlan pare, okay ra. Pero mapuslanon ba yan na igdayon nimong kamatay mo, biya na mo pahid og lana nimo. Mausa na mo bendisyon o mo paason nimo dire. Ayaw gid tawag kontraha ang pare. Ako sad, di sa nako kontrahon ang madre nga naman mao intaw na tighugas namo kung maparalyze nami. Kung gihan kay nang madre mo limpios pare. Ini ka paralyze, pero di pa mi paralyze, mulihay na sila. Hadlok man. Mamaak biya ning pare usahay. So mo na ayaw gyud kontraha. Diri niingon dayon ang tag-iya sa hardin, putla na lang ning kahuya. Unsay gibuhat sa tinuod nga hardinero, ang hardinero dinhi mao si Kristo. Siya mo'y hardinero sa atong kalibutan. Tingali daghan na kay higayon nga niingon ang amahan, patyar ko na siya no god. Paano ni kapuslanan ng paria? Mga 10 years ago ba? Sigim lang nagreklamo. Nga niingon tingis Kristo ay sa ipapatay pa dirha. Ako sa ni siyang alimahan og mausab. Og mobunga na, atong buhi og dugay-dugay og dili hapot lang na. Oy ni bunga man gamay. Karon ni bunga na. Putol na ni ugma. Ta kasiguro. Mao na ka ng mga addict, ka ng mga drug addicts. Naatay rehab center. Aron tagaan nato sila og pagbati nga you belong. We care. Di ba? Doon ako dito nabasahan gabi nagmisa ko og kanang minatay nga suod gyud kay nako. Nabasahan ako dito sa dako kaing pader. Drive safely. Acro cares. Acro ba? Kailan mo akro? Kanang fraternity ba? Naku, ako, wabang gani ko kaingon, Siano cares. May pang-akro. Yeah. Drive safely. Dako kayo ilang gikuan. Drive safely, acro cares. Nya kamo, do you care? Ha? Or you reject? Kung naaroy bangawat sa inyong balay, nga adik, nya gilungkab yun inyong balay, do you care? Or reject? Sige, tubag. Karon ra bang Domingo, Prison Awareness Sunday nga celebration. Ugma. Do you care the prisoners? Do you care the drug addicts? Do you care the homosexuals? The LGBT? Do you care them? Maura ba naggubot karong isyu Santo Papa? Daghang kay nangutanan nako, Father, unsa may imong opinion aning gisulti Santo Papa nga mo suporta man siya nga tagaag balaod ang legality sa union sa homosexuals kanang same-sex marriage. Sakto pa ni? Nako pangutan ang Santo Papa nganong ako may imong pangutanon. Himuon man kong Santo Papa, wa magay ko mamonsinyor. Ako na nay pangutanon. Pero kay namugos man gyud, ako sa siyang gitubag. Nako sa nabasa nako sa statement sa Santo Papa, wa gid siya moingon nga dili sala ang homosexuality. Dili sala ang same-sex marriage. Wa gid siya mosulti ana. Mao bitang niingon siya, tagaan natog higayon nga mabilong sila sa society pinaagi og legal law, legal, dili moral, dili sacramental nga aspect.
Kay di man gid sila madawat nato sacramentally and morally. Mangita tagpaagi kanus-a sila makonek sa society. Legal. Kanang kaslon mo, kay bao mo nga duha ka book effects ana? Kay bao mo? Wa. Naanay legal effect o sacramental effect. Inigkasal ninyo sa simbahan, duha ka buok ana ang nahitabo nimo. Legally, you are married, and sacramentally, you are also married. Mag-civil married ka, you are only legally married, but sacramentally not married. Unya, kung magsigi mog sex, ug ari ka sa simbahan, ingnon dayon ka, you are living in a sinful union. Sinful. Kaya nga naman, wa man kay sacramental kaning legality. Or wa kay personality nga gitawag nato og sacramental. Nya ari man ka makasa sa moral. Sa legal, di ka kasa. Kaya nga naman, legal naman ka. Sa balaod nga legal, di na jud ka kasa. Pero inigabot nas moral, mo nang natay panultihon, not all legal moral, and not all moral legal. Ang gi-highlight sa Santo Papa, ang legal. At least man lang, masuod sila. Unya, kung masuod sila sa legal, adto ta dito magdialog. Mag-abot naman ta. Unya, i-reject sila sa simbahan, kaya di yun masuod ang ilang union. Unya, i-reject pag yun sila sa legal. Asa man sila koneksyon? Di ba? Aka mo diyang mga nagpuyo-puyo, hingin lang dahil mo na ako din simbahan. Uy, kuliktahan gyapon ta mo. Nya ako ramong ingnon, unsang day problema di ay, nganong gapuyo-puyo mamo. Pero respetuan ta mo isip husband and wife. Respetuan dawaton ta mo. Pero ingnon ta mo nga, sala bay ana, unsa day problema? Nya moingon dayon to silang nagpuyo-puyo. Ato kay among kwarta, Father. Lisod gyud kay 5 na gud na among anak niya. Sa una siging unya-unya, hangtod karon wa na gid no may kwarta, Father. Lisod man ipakasal sa simbahan, Father. Oy, kay mahal man. Nya moingon dayon ko, nganong mahal man nga pwede ra man kun tagaan ninyo 500. Insa unya, Father? Kaslon ta mo. Gitagay kong 500 be. Kaslon ta mo. Ako'y process tanan. Total 5,000 raman ay magasto sa process. Tagay lang kong 500. Insa niya, Father, alkansi ka. Ako, adili, oy, kay human ninyong kasal, magsige naman magsimba, mabawi ra na. Di ba? Mga lawat, pag yun mo, nya, di mo mubayad ang inyong ikalawat, ang mabawi ra na. Sige na, pakasal, 500 bayad. Insa, wa man may 500 pa dir. Ako na lay bayad, libre. Maura din ay problema, libre honta mo. So ana diha ang dialog. Pero kung di ko mudawat nila, moingon ko, puyo-puyo na sila, bahala na buhi nila diha, di ko mangilabot ana nila, awa na may dialog, kay moingon sila, pare buangon ay. Siya ba dire sa among lugar? Siya ba sa among lugar? Nya siya diha magsigkondem, siya ba dire? Kaagwanta ba siya? Para ko nako god, pare ko, moingon ko ron sa usa ka lalaki, nganong ga premarital sex mamo. Isa ikakunoy-kuyo gani akong uyab perting gwapaha pa dir. Kaagwanta ba ka na ko? Sige, pasuway gamay. Bisag 2 nights lang. Akong i-probe ni mo nga pariha di ba? Di magwanta, oy. Di ba? Ano timingan ka? Para sa imong lawas, imong lawas ron, pananglitan, imong tuong pranako dia, gakuha ko sa kaning katong higot, akong gilaksi sa akong tuong kamot, pagkaibot, nada ang lansang, igo akong kumingking, di ani, porting dugo. Di gaana na ko, akong gibugkosan, gaana na ni. Og moingon ang wa, ganon di man kamulihog dato, ikaw ba diri? Ikaw ba rin, nasamad na ko. Ay kung hasol-hasol na niya, karon pwede na gani mo kuha kutsilyo, putlo niyang wa. Kaya makalihok naman, kaya naayo naman, pero ni Agi og standby. Magsinabtanay ta, magdinawatay ta, bisag ka ng kawatan, pasudlas inyong balay, tanawa og din agi na mangawat. Nga naman, unsa pa may iyang kawatong na naman siya sulod. Unya, pasudlo ninyo, dili. Og di nyo pasudlo, sige na ginagpangawat, sige na ginagkat-kat kural, pasudla unsa pa'y kat-katon na nasulod, sige na lang nagpamaligya. So ang resulta, mahimo na siyang sales agent nimo.
din anak kawatan sales agent kay daghan man sa kagibutang sa imong balay nga mabaligya. Mo nang iyang gipamaligya. Kay niingon ra ba si Kristo aron makasud mo sa langit, ibaligya ang tanan og ihatag ngadto sa mga kabos. Di ka malipay nga makasud na kas langit tungod sa kawatan nga gipasud mo sa imong balay. Nindot kayo ang challenge sa atong tubag sa Salmo. Hinumdom pa mo. Ingon diri nga pagpuyo kamo ingog Dios. Sa tisumpay. Wa man din klaro. Ingon nga kamo mga minahal niyang mga anak. Sama mudawat ba mo nga kita mga minahal nga anak sa Dios? Madawat day. Lipay mo ana? Lipay day. Nya, gusto mong magpuyo nga ingog Dios or ingog yawa? Sige. Lipay man kata nga anak tas Ginoo. Nya ang hangyo pagpuyo kamo ingog Dios. Nya, gusto pa mo nga mopuyo og ingog Dios o ingog yawa? Puyo. Diyos. Aning kamot. Pastilan. Ay, daghan kay diring gihisgutan ni San Pablo. Gihisgutan niya ang makapayawa nato o ang makapaliwat nato sa Ginoo. Ingon siya, sanglit, mga minahal man kamong anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan nga kamo magkinabuhi diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita sa Dios. Magmalumo pagkaluy anay kamo, pagbaton kamo kasing-kasing alang sa usag-usa, o pagpinasaylo ay ingon nga gipasaylo kita sa Dios. Apay ang giingon diri, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Hinunua angay kamong magpasalamat sa Dios. Nya makasiguro kamo nga kanang mga malawayon, mahilayon, hakog. Kayang kahakog iyang specify diri usa ka pagsimba sa Dios dili makaambit sa gingharian ni Kristo. So kini mga butanga. Si Kristo sa atong ebanghelyo iyang giayo ang masakiton katong nagbawog ang lawas sud nas 18 ka tuig. Giayo niya sa adlaw ng igpapahulay. Mao ni trabaho sa Ginoo. Way giilang adlaw basta na ay nagkinahanglan tabangan dayon. Pero ang kaning taga sinagoga, opisyal sa sinagoga or opisyal sa ilang simbahan, nasuko kay para niya ang balaod sa adlaw ng igpapahulay nga di jud ka magbuhat bisan unsa, apil ana nga di ka mag-ayo og masakiton, di ka manambal. Nya unsa man na mao na siya ang kalainan sa tao ug sa Dios. Ang Dios maluluyon, dili hakog, mahigugmaon, mapasayloon. Nya way giilang adlaw, sige yung tabang 24/7 available. Mao na atong Ginoo. Matud pa gani sa Salmo ba to? Dili siya matug, di siya dukaon aron magbantay siya nato nga iyang minahal. Kita dahil matag duka-duka, mutaas lang humilis pare, wa naman, duka naman kayo. Kamu de, wa mo mga togron dia. Wa na gapiroy-piroy ng uban. Ang uban sad kusmod sa guys, yan nasad padong nasad ni Roscoral ron, padong nasad ni Roscoral. Mao na. Ingon na sad mo ron ana. Ang magdi mo padong diha nga kabahin manas kahakog. Nya ang kahakog matud pang San Pablo usaman kapag simbas Dios. Mga tong nakatong nangutana nako lagi nga unsa may mga modern idolatry pader nako apil ng pagpangural sa balay. Kay mura na mag-imong gihimong simbahan ang imong kuan, iba ang simbahan gikoral man. Ang imong balay mura na nagsimbahan. So nagsimba na kas imong balay. Yang nakaapan ra ba kay di ra ba ka mo welcome sa imong silingan? Butangan ra ba nimog no trespassing? Di sa to pa mao na gina imong idol. Mo na imo bang gihimo bang murag Ginoo ba? Nga anha ka diha maluwas, anha ka diha nga mura kag malipay, malinawon.
Nya gisaway ra ba na dire? Di ra ba jud kuno na makasud sa gingharian sa Dios. So gimahaltas Ginoo mga igsoon, no problem anang dapita. Iya gitang gihigugmag maayo. Ang pangutana na lang nahigugma batas Ginoo. Mao nay dako kay pangutana. Kung gihigugma tas Ginoo unya iya tang gihimong anak, kita sad kaha magpakaanak baka ta og isipon baka nato siyang amahan sa kinasing-kasing. Basig-sige lang tag ingon amahan namo, pero ang ato deng gibuhat kaaway namo. Di ba? Ang tanan nga gisultis atong amahan, atong paningkamutan pagsupak. Nya mag-reason out pagid ta, reason out. Astilan. Karon ana sa bagyo nga niatake sa northern o central Philippines, aging Sorsogon padungan to. Kusog ang uwan. Daghan na kay mga balay nga lusno, kilid ani mga kaning mga kilid bas mga cliff ba nga mga balay na inasan diri lang dapita sa ato nga padungan to Busay. Grabe kayo, no? Na mga gipanglamoy na gyud ang kuan ay tagutlo ka bukbalay, labay nga to sapa, lusno ang ilang kuan. Grabe ang mga katalagman. Makaingon ta ba gihigugma pa batas Ginoo ani? Niya pa ning pandemic, way hunong-hunong ato mga naong moral tag ninja. Gihigugma pa batas Ginoo ani? Minahal man ka taniyang mga anak, maka-question ta. Pero ang tinuod gid ang pangutana, nganong nahitabo man ni basig ni palayo na tagmaayos Ginoo. Kay kanagong Ginoo, isip atong amahan, isip atong ginikanan, lahi na siya nga pagkaginikanan. Nahinomdo mo atong katong parable of the prodigal son. Naka-familiar mo ana? The prodigal son. Ang amahan diha mao'y nag-symbolize sa Ginoo. Muhatag gid siya bisag unsay pangayoon siyang anak. Basta naa sud sa balay. Basta naa lang gid sud sa balay ba. Bisag unsay pangayoon, ihatag gid sa amahan basta ang anak naa sud sa balay. Karon kay niingon man ang manghod, gai ko sa kong bahin. Ingong papa nganong mangayo man ka nga wa man kay pagkuwang din he. Nya buhi pa man pud ko. Sa gai lang ko kay mag-enjoy ko ana. Agihatag gid sa papa kay naa masod sa balay yang anak. Oy milakaw man, giwaldas man didto ang katong iyang bahandi nga nadawat. Unsa may gibuhat sa papa? Miadto? Migoko didto? Diha ra gid siya sa balay. Tingali naghilak to siya, kay nahibaw man siya nga nagwaldas dito pero wa gid siya mogukod. Wa mogukod ba? Gahuwat. Wa mogukod. Pagbalik nas anak nga 40 na gid taong pobriha, 40 na yung luuyag naong padong na mas balay, layo pagani gisugat na. Ingon ana ning atong Ginoo, maghuwat siya nga kita mao'y muduol niya. Sige ra gid siya huwat. Nya samtang naatas iyang balay, sa balay sa Ginoo tagbawon ta niya. Nya karon kay kusog naman kitang musupak sa Ginoo, di nagawas na tas iyang balay. Amao na ni mura na tag prodigal son, gilum-an na tas yawa og dagmal kay distansya man tas Ginoo. Mo na ningos Kristo dito sa sinagoga. Dili nimo ang inyo gani mga asno, inyo man ganing paimnog tubig padahos adlaw ipapahulay, kwaon man ninyo skwadra. Kani pa bang usa ka tawo nga anak sa Dios nga gipaantos sa yawa sud nas 18 ka tuig dili nato ayohon gipaantos sa yawa. Kita karon aning COVID, pila naman ka buwan nga gipaantos ta sa yawa? Hapit nam tuig. Karong Disyembre mo tuig man ang Nobyembre, sunod buwan. Gasugod man ig November, ni kusog pagka Disyembre, niabot sa ato pagka February. Ana niya, hapit na nim tuig, paantos tas yawa, ayuhon tas Ginoo, pero ang problema, muduol batas Ginoo, sama niya itong babae nga nagtikubo ang lawas, niduol sa Ginoo nga mapaubsanon. Andam bang musunod? Andang musunod sa Ginoo, kita andam ang kay musupak. Ingnos Ginoo nga, ayaw mong paningil anang utang, maningil ang yapon.
Higugmaan ang inyong kaaway, hasta ng imong gidudahan nakabit sa imong bana, dumtan lang gyapon. Higugmaan na. Higugmaan ng mga nagpasakit ninyo, pasaylua lang, hala dumot gid anang naglibak. Ang galibak dumtan gyud kay nganong gilibak ko nimo. Di gyud ka pasaylo ba? No? Ingnas Ginoong ayaw mong pangangkon bisan unsa, hala inangkunay gid anang utlanan siyuta kana mga titulo siyuta kana mga deklarasyon hasta timberland ang kunon pa. Mga way batasan. Gihatagan nagyugyuta aron mapuy-an, himuon pag yung iya. Uy, mga squatters rata dinhis kalibutan. Ang tag-iyas kalibutan mao ang Ginoo, tubig, yuta, hangin, kaning tanan iyanis Ginoo, kita mga squatters or mga beneficiaries, whichever is better. Kung sabi gusto niyo, beneficiaries or squatters? Beneficiary. Ako ganahan ko sa beneficiary. Nya kay beneficiary man, dili ikay tag-iya, benefit ra na. Maobitan nang moingon dayon, ang among bonus, ang balaod nag-ingon, benefit ra biya na. Pwede ba na kuwaon anytime? Di ka kadiman ana, kay imo ra ng benefit. Ang amo ding bugas, moingon ding mga maestra, ang amo di ay mga amelioration, benefit ra na. Og madesisyonan sa taas nga kuhaon, kuha gid na. Kay benefit ra. Di ba? Dili na nimo right, benefit na. Kita mga beneficiaries ra ta dinhi. Pwede ra yung kuwaon is Ginoo. Pero di man ni kuwaos Ginoo, basta naa lagi ta kuyog niya. Nya unsaon man, magpuyo ta ingog Dios. Maningkamo ta pagpasaylo bisag sakit na kaayo. Pasaylo lang yun. Karon naakaroy pasayloonon imong silingan. Kana buhatan aron human aning misa. Testingin. Naakaroy gisigihan paningil. Nya wa pag yun mo bayad. Desisyon ni na ayaw nagpaningil. Naakaroy kabit. Nya hibaw jud ka nga sala ginang kalaway nga gihisgot dire, buwag gina na imong kabit ilisig lain. Dili nakabit ang imong iilis, imo nang asawa. Unya kun ikaw sad gikabit sad ka, babae ka gikabit kag minyo, ilisi na nag-uyab na ulitaw. Pwede sad pare, ulitaw man pare. Ayaw sad ang mag-recollection gud ta, mag-counseling. Ang pasabot ba, ilisi nagtinarong. Sige karon og kuan diha, puyo-puyo. Pakasal na. Ikaw niya pa der, may kwarta. Ay, way kwarta hay. Duula lang ko. Duula lang ko. Di ba, tiwasan ta mo. Inyo nang rasonon ang kwarta para di mo pakasal. Duol mo pare. Ako, presentar ko, duula ko ninyo. Basta gusto lang yun mong magpakasal. Nya, way mga babag sa inyong pagpakasal, kaslon tagyon mo. Aslon pata mo. Kay di ko gusto nga akong mo himong rason ba? Kamo dinhi ako mga parishioners, himuon gani ko ninyong rason nga mahal kaayo ang pagpakasal, maimpierno gyud mo. Love offering baya ang atong gi-require. Love offering gikan sa 1 peso ngadto sa 1 million. Siya rog wa jud ka mabilong diha. Gikas 1 peso ngadto sa 1 million, wa jud ka diha masod. Asa man ka nga bracket ana? Di as 1 peso, kasal. Di as 1 million, kasal. Na as 100,000, kasal. Na as 10,000, kasal. Nya balibad ka. Nya imo pa jud kong pasanginlan. Pasanginlan pag nimong simbahan, aron na jud ka maimpierno. Uno nga na mao na. Sinang ka nang gikas peso ngadto sa 1 million. Yung kakadako ng 1 million pa din niya, ang 1 peso, dako din. Pero mo lagi na akong giingon, mubayad kag 1 peso sa simbahan, gakumbira kag 100,000, may pagmudritso ka sa impyerno. Ito, mantinilan na to ang Ginoo, kunya atong tagbaw ng atong kaugalingon, usa ka dakong panamastamas kay ang Ginoo wa ta niya mantinili, gihimo gud ta niyang anak, gisuplayan gud ta niya sa tanan, nya inigbaos na to niya minantinil. Ngutana bitaw sila pader, ngano man ang imong stained glass mahal man kay nas tanan? Kadto lang unta atong
second class or third class. Nako, first class, mantinila ni natong San Vicente Ferrer Parish. Siya nga nung imo maginang i-granite diha, nya imo pag yung gigastuan, kaya nasayop tong una, imo pa yung gibakbak, balik ya po granite. May pag-tiles na lang na, nako mantinilan din imong San Vicente Ferrer Parish. Nasa atong kontraktor dire, pader, pwede pa ka makahangyo, nako ay kog pahangyo Bisag pila pa na imong presyo, akong gukuron, pero tagai lang sa kog the best product or output. Haron malipay ko, binli kog nindot nga trabaho, tagaan ti kag saktong bayad nga malipay sad ka. Ana ba, di ta magminantinil, di ta maghinangyo, di ta maginot-inot, basta para nas Ginoo. Pero para gani nato pag fasting and abstinence, pag practice og self-mortification, basta para na nimo. Penalize yourself in order to give joy to others. Penalize yourself. Mo na siya sakto. Sakita ang imong kaugalingon aron malipay ang uban, kay si Kristo nagpakamatay aron ta malipay og maluwas, nya kita minantinilan lang nato siya. Oy, mura taan nagdili mga Dios, dili sa ta anak sa Dios. Ang atong ebanghelyo common kay ni nato nga mabati, hapit mabalik-balik ni siya kapila sa usa ka tuig, bahin aning gingharian sa Dios nga sama sa liso sa mustasa or sama siya sa kaning igpapatubo sa pan. Ang gihimo nga example ni Kristo dinhi nga igsuon nga ang liso itanom usa siya sa yuta. Nya inigtanom niya sa yuta, motubo pa siya. Maka-imagine ginato no nga ang lisos mustasa gamay kay tanan, unya itanom ni mo siyuta, gamay sad kaayo ang turok, nya magsige pa siyang tubo hangtod mahimo siyang kahoy. Wa hinon maghisgot si Kristo, pila ka adlaw, pila ka buwan o pila ka tuig una pa ang liso mo mahimong kahoy. Ako sa una, mangumaman sad ko sa una, kanang mais, ang lugas sa mais, dagko man na, kanang tibuok, ipugas na namo, dangtan siya mga 4 ka adlaw, mugitib na siya. Nya, ikat, dangtag mga usak simana, 2 ka simana, ana, amo na nang gunahan, kay hapit na mo kuan, mudagan pag na siya mga 2 ka buwan, una pa ka makakita nga, makakauna ka. So sa mais ra ganito, ambot ang humay pila pud na siya kakuan. Ang mangga gikas pagpabuwak, perting dugaya mo abot usag mga 4, dol-dol 5 ka buwan o da pasad ka makakaon. Kining maong pananglitan ni Kristo og sama sa anang pagkuana ng pan kanang pagpatubo sa pan una pa nimo lutuon aron mahimo na siyang makaon, mo take time sa na siya. Para nako ang mensahe ni Kristo mga igsoon kanabang ang tinuod di ay nga pagkasinati nato sa gingharian sa Dios, dili di ay siya instant. Dili ba kanang dali ba kanang inig mura bitaw og kana ganing paso nga inig kaigo ni muskayo paso dayon ka, dili ingon ana. Dili sad ni siya ang gingharian sa Dios nga mura ba og kana ganing maigo kas bala ba nga inig kaigo ni musbala tumba dayon ka. Naiipikto dayon ba? Di sa ni siya parehas kurente nga inighikap nimo sa live wire, kurog dayon ka. Dili ingon ana. Ang gingharian sa Dios pasabot ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga kasantos sa atong kinabuhi. Dili siya dali-dalion. Kinahanglan ta mo trabaho, kinahanglan ta mo huwat, kinahanglan ta mo muagi sa proseso nga dili dali-dali. Muna karong panahon na sa atong kalibutan, uso naman kaining instant, kana bang dali ba? Automatic. Gusto gitang dali ra. Muna sa atong cellphone, inig-click na to, di ako din his Pilipinas, inig-click, abot dayos Canada, abot des Amerika, inig tawag, anak cellphone, abot dayon ngadto sa
laing lugar. Mao nay gusto nato karon. Mao na hasta ang atong kalipay ato na sang dali-dalion. Hasta ang atong mga pamilya kaning pagtukod og pamilya gidali-dali na. Mao na karon uso na kayo ang puyo-puyo, premarital sex, live-in, inana. Nag-abot ba ang babae ug laki nga wa bitaw sila mangandam? Ang ila ra gyud unsay makatagbaw sa lawas kanang instant satisfaction nya para nila mauna nay love, mauna nay happiness, mauna na siya ang gitawag og kunuhay sana pag inunungay. Mauna na siya gitawag nila I love you very much, I love you forever, tinukhangay ta my dear. Inaana nya mao ka ni dili. Nakaroon din sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo unsaon pagsinati sa gingharian sa Dios sa asawa ug sa bana. Nya unsaon man pagsinati? Paminaw mo ha, mga asawa. Kamo mga asawa din naghigugmaay mo, kamo ron dihang mga banang nasa online nato mga parishioners, unsa man naghigugmaay pa mo ron. Unsaon man pagsinati sa gingharian sa Dios sa kanang gitawag natog tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga kasantos sa kinabuhi sa bana ug sa asawa. Matod pa ni San Pablo iyang sulat ngadto sa taga Efeso chapter 5 21 to 33. Ay gibutang diri ay mga asawa, ingon diri mga asawa sa gatigisulti, mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Sige, mga asawa, kumusta man mo? Inyo bang giisip ang inyong bana nga mao'y Ginoo sa inyong kinabuhi? Sige. Ginoo o dili? Kay kanira ba mga asawa, kusog kay muyaw-yaw sa bana, magsigig pangaway, sigig pamadlong, sigig pangoreksyon sa bana, muyaw-yaw day kas Ginoo, imo daing koreksyonan ang Ginoo, imo daing badlongon ang Ginoo. Dili. Hala, buhatan na ninyo mga asawa, mahimo dayon mong malinawon, sa to, malipayon, o balaan sa inyong kinabuhi. Atis tingi. Tanan gyud sunda lang gyud ang inyong asawa, inyong bana. Bahala na kung sa iyang buhaton, sunda gid siya. Kay ang bana kuno mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy ulo sa simbahan. Diya ba tayo niingon ako, Padre? Unsaon man ako pagsunod sa kong bana nga musuyop man? Unsaon ako pagsunod sa kong bana nga magsigi raman og panugal, magsigi man lang dito hapyod anang manok, sugal anang tari. Nya musunod ko, mutuman ko nga irresponsable man kay siya. Sige, mga asawa, unsaon na ninyo pagtubag? Ako man oy gipangutana nga di man ko asawa, di sad ko bana, ako kasuway ana. Pero ang akong gitubag, total dili bitaw ko bana, ako siyang giingnan. Mao man ni sogo ni Kristo, sister. Kay active man to siya simbahan. Buhata lang na, nya ayaw na lang kog pangutan kung unsaon ani mo pagbuhat. Buhata lang, sunda lang imong bana. Kung adto siya iyang suyupanan, sunda. Ay lang suyop, sunod lang. Adto siya sa tarian, sunda. Adto siya sa iyang muadtom sa kuno kaning mga bar, nako tuas bar, sunda. Pero ay lang badlonga, ay lang sa dito pag kuas bar. Isa kakapoy sa na pader, mura kog buang ana, mura ko ana og kuwang-kuwang, mura kog way buot. Nako, mao gina magpakaway buot kita basta mo sunod tas Ginoo. Nya kay bawo mo mga igsoon, iyan ning gibuhat. Sa may nahitabo, pagsunod niya sa iyang bana ngadto sa suyupanan, ang iyang bana na uwaw niya, wa mo dayon og adto sa suyupanan, ni ulis ila. Nya pag uli sa ila, wa na gyud mo suyop.
atong adlaw. Pero pag trabaho niya, ambot lang ni suyop pagkatuyang bana, basta wa mo dayon og suyop. Nya diha sa kuno nanugal. Ani ngadto siya, wa man sige magsugal dito, di iyang giadto. Dito ra sad siya sa atbang, paatbang, lingi iyang bana, ikaupat kunong lingi siyang bana niya. Nya siya ga smile ra. Pero may nagkuno kaintang patyon, pero ni smile ra siya. Ni duol kuno iyang bana. Nya giguroy siya nga to daplin kay nauwaw siyang mga amigo nga dito lagi tigbakay. Ngano yang kadini? Yaw ba ngano yang kadini? Usa ka? Ana, ay sunod ra gud kunimo god. Di man ko mamadlong ana ka diha. Ani balik kantong kadiyot, sugal kuno kadiyot, uli sila. Pero pagkatuog niya, pagmata niya, wa na sa kuno diha. Ambot lang kang ni balik bato sugalan o gunsa basta nawa sa diha. Pero kadugayan ang iyang bana nahibong naman niya nganong di na magid siya masuko, pero 14 niyang antos dire. It took her mga 5 years. Sa among istorya 5 years. Bisan pagtuang iyang bana sugalan, bisag na apas imnanan, relax na gyud kay siya. Og karon, wa na gid iyang bana manugal, wa na sad musuyop, wa na sad mo inom. Ambot og naunsa na ron sila, wa na sad ko kay bao, nangapil man to sila Couples for Christ, nahimo na gay silang mga leader na adtong panahon na, og maura dito'y tambal, pero it took her 5 years. Dali ba? Dili Kana lang pag-undang anang suyop, pag-undang anang sigarilyo, pag-undang anang mga bisyo, oy di na madali oy. Pero daghan kay di na maihap nato sa atong mga tudlos, kamot og tiil ang mga tao nga nakahimo gyud pagbiya sa ilang bisyo, pero hinay-hinay sige yung paduol sa Ginoo. Muna'y sugo sa asawa. Nga ang bana unsam say sugo para makasinati sad og tinuod nga kalipay, kalinaw og kasantos diya sa pamilya. Gibutang sa din Kristo, mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Labaw-labaw man tingali ning bana kay kato sundar man imong bana, pero kani ang bana di ay mahigugma sa asawa, magpakamatay gyud para sa asawa, itugyan niya iyang kinabuhi ngadto sa asawa. Sinang ka itugyan, isurrender. Kanang word nga itugyan, surrender na. Nya kung imong isurrender ang imong kinabuhi ngadto sa imong isig katao, pasabot ana siya nay magbuot nimo. Siya ba'y magbuot ba? Nya kay siya may magbuot, ang bana magsigig sunod sa kabubuton sa asawa. Nya kay ang asawa mo sunod man sa bana. Bayon sa amaron ana. Nya ang bana kay itugyan sa niya iyang kinabuhi siyang asawa. Nya kay ang bana mao may pangulo sa pamilya. Ang mahitabo di ay ang tanang desisyon sa bana para sa kaayuhan sa asawa. Nya ang tanan sang kaayuhan nga gihatag sa bana sa asawa, ibalik sad sa asawa ngadto iyang pag-atiman og paghigugmas bana. Kung mauna ni ang mulambo sa relasyon sa banag asawa, imagine kuno ang bana pulos paningkamot niya, kaayuhan siyang asawa. Nya ang asawa sad pulos pud niya paningkamot para sa kaayuhan sa iyang bana. Imagine unsay ilang kinabuhi, di ba? Murag langit ang ilang pagpuyo. Nya nahitabo ni ron ninyo. Ay dili. Musugod ganig diman ang asawa nga higugma ako, atiman ako, patay kang asawa ka. Musugod ganig pangasaba ang bana kay bagsigi sa diktar sa asawa, di na sad muhatag siyang kaugalingon ngadto siyang asawa, patay kang banaha ka. Magkusmod gyud na imong naong. Ug mao ni siya ang i-develop sa kaminyoon. Mao sa niyang i-develop sa community, sa atong gani dinhi parokya, diha sa mga organizations, diha sa katilingban nga civic sama anang panggobyerno, naa gid nang gitawag og pag kanibang hinatagay sa kinabuhi. Naay pangulo, naay membro. Ang membro mutahod o mosunod sa pangulo, ang pangulo sad mutugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga membro. Ug mao ni atong himuon pastilan.
nagporting nindota. Mo bitang gibutang sa atong salmo karon niingon, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pasabot, bulahan to sila nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mutubo, mulambo, sama sa liso sa mustasa, sama sa igpapatubo sa pan. Maubitan ang muingon jud ko, wa jud ko kakita og mga tawo nga nagsunod sa Ginoo nga ang kinabuhi nag-anam og kabati. Ambot, muuyon ba mo nako? Pangita ko no mo dihag mga tao nga nagbinuutan, nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo, banag asawa nga nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo nga ang ilang pamilya nag-anam og kabati. Wa gyud mag-anam gyud kanindot, pero pangita mo pamilya nga nindot kay sa sinugdanan. Unya wa gi simba-simba, ang ila ra yung pagbuot mo'y matuman ana tanan. Kadaghanan ana lusno gyud. Malusno gyud, mga wagtang gispasing, managbuwag na sila, broken family. Pero wa gyud broken family sa mga taong nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo. Kana bang bahalag sakitan, bahalag maghilak na, sunod lang yapon. Astilan, mag-anam ginag kanindot ilang pamilya, mahimo ginang model dangpanan sa ilang mga silingan. Himuonon gina sila nga magtatambag sa mga daghan kay problema. Mao na siya gitawag og murag kahoy nga mustasa, mustard tree, nga gikan sa pagkagamay kay liso tungod kay kipalambo man, nisunod man sa iyang kinaiyahan nga gilatid sa Ginoo, nahimog yung dakong kahoy. Kita sad mahimo sad tang dagkong kahoy sa pagtuo, lig-on sa pagtuo, sige kitag sunod sa Ginoo. Nya mao ra na itong buhaton aron nga munindot. Sa una bitaw, ako ginang balik-balikon, sige ra gyud ko sa unag panirador, ala mangarga, ana kanagog bukid god, ana perti pobriha, way nakaila kay suo kay tanan. Pero sige ming rosaryo, siging apil Legion of Mary, apil og choir, ning kamot sa kog binuotan, ana nguyab ko, binuotan sa ko, ana ginagbay yawa-yawa na asad, pero binuotan gyud kasagaran. Karon ana lambo na.